Ipaubos sa counseling o stress debriefing ang mga managhigugmay nga 16 anyo suman ang lalaki na dagmala sa mahan sa babaeng minoridad. Matod sa hipi sa Carcar City Police Station, Police Lieutenant Colonel Argelito Cabagnon nga makigalayon sila sa Social Welfare Officer sa Dakbayan. Human masikop sa kapulisan ang amahan, gidala sa Carcar Police ang 16 anyos nga lalaki sa Tambalanan aron mahiling sa mga doktor. Ang mga punog nini human dagmali sa amahan sa 16 anyos nga babae. Ananas luwas nga kahimtang ang nakagawas usab sa Tambalanan ang 16 anyos nga lalaki. Samtay badayon sa pamilya sa binatilyo ang pagduso sa kaso batok sa amahan sa uyab. Bisan pa man ngayo na kinigpasaylo. Ang amahan gitanggong karon sa detention cell sa Carcar City Police kay wa may salapi nga ikapiyansa subay sa reklamong physical abuse in relation to Anti-Child Abuse Act. Medyo nagkaroon bagsamaan ng loob tungod sa ilang pangitabo. At the same time, ang biktima minor po. So, need yun sila i-counsel para po kintang ma-overcome nila ang maong mga pagsuway.